Lamian ni guys. Oy, utang. Nagaang na. Ano siya guys? Ang among gikuha nga bayabas gihimo na mo og palaman sa pan. Guys, padung namin pauli guys, daghan na kay mig kuha oh. Grabe guys. Ginoo ka daghan asa man ta mangitag bayabas to oh. Ano ka tinaw kayo? Tayo. Grabing singuta gid guys. Purting pangapyot. Kay dili man pwede katkaton kay burti ra mangubua, di mga pyot lang mi. Kasi kay ko day. Takla po pwede daghan. Ha? Nahulog ko ba imong putyon? Mo na lahos tingin na. Ha, nasaan na ta? Bit-bit na gibid daghan kay biabas guys. Kapay. Puno pang ikubag. Fresh mo, bati guys. Ting daghan na oh. Grabe oh. Nah, mga kauban ay. Purting bit-bit sa biabas pati naghana. Oh. Kutas guys. Kutas kapyot. 1 hour later. Kagang number 1 unsa din siya? Binignit. Ay, biskut. Yeah. Kagang number 4. Okay. Fresh kayo, fresh from the farm. Abuhan ikaw gamay. Abuhan ni Nanay Sima. Hindi mo ito ma-share kasi mayaman ka. Good morning. Good morning, good morning. Sa tanan mga mga. Hi vlog, welcome to my guys. Abli, abli. Abli ba? Dali ba? Wow, tara ang kuano. Niluto ni si Sina. Okay, open. La ko. Chow. Ako na. Init kayo. Init. Ang usa, dili man. Ayun. Binignit. Mao na say binignit nga sa Manila, binignit sa Manila, binignit sa Lutupan. Sutupan din. Naman tas sutupan. Mamino ko muruglagang ay lubi mong sagol ba? Oo. Shout out. Natago ning maregod. Shout out Noe Buhulano vlog. Please support. Guys, also support Team Kagang. Team Kagang vlog. Oh. Si Yaya. Marta, sige kag biyabas. Hello. Matag maayong biyabas. Lami ani asin na gyud. Bulan yo bahala ko. Loko grabe. Sinako nga mong biyabas diring dapita. Diri sa bunga. Agoy. Nawa dinay sa daghan. Nanda pa, banguhata. Bisa grabe. Namoy sa kanan, muhata ko sa kasulad. Sa kulay. Baligyan vitamins B. Bili sa lamban. Barandalera multivitamin. Sorry guys. Asawang friend dito na. Di manugaw kunigod. Dito ninyo, hurot da gina ninyo da kay saon ko mana. Hala. Hinibay ka tayo.
Pampalit na mo. Oh, sige. Wow. Wani ang binignit ano. Sus, kalami. Dito pa kasen. Kalami. Palit og kasen. Magdata, oh. Wala na unsa. Joy, kuha, Gigi, oh. Ay, dulong bayawa. Nindot ay mag-view dyan. Oh, mo na among mga kauban diri karon oh. Bayabas. Oh, tilamias bayabas. Kami pagdito nang uhan eh. Ang buta ni si Jima. Magian di ay. Uyo mo lapok di pati. Sabi gana oh. Dahil man pinuupo kayo sa mga bot. No? Bawa pa kang taklas. Pero ma-excited ka to. Kana sa punuan, maglumbahan na mo gukod ba ko nakapaslakan ba. Kasaan eh. Oh. Ako inigsatan mo na iod. Nag-usara mo makuha, lipay kay ka. Oh, piliag yun ang pinakalamisis, kanang pinakahindong nga pinakalata. Humok ko eh, nagid. Kamu ba way ngipon? Galinan mo. Kamu ba galing ipon? Manong way ngipon kay hinog way kulion. Asa dito dan eh. Yung kagang Jikoy, yung sunod Jikoy. Kuan nag damig lamisa kay nami ka nang ipahigdaon dre ron. Daon. Bayabas. Tinson. A few moments later. Punta ka lang ni ha kay di ara. Wala di yung punta. Barato ra. Barato. Ay, grabe ang kaon. Dara. Lamia ni guys. Hoy, utang. Kun anak ko kanon ha. Nagaak na. Wow. Kanina lang ilang maksin. Muha day kiri day. Oh, Siya lay buwan. Nga napay tinunuan nga kagbasa dito guys. Lami kayo. Ninuan, Jay? Tinunuan ni guys. Ah, tinunuan ni masa. guys, oh, galambi di kayo. Unsa man gini binig dito bayabas. Kuman to bayabas. Nya na sadmi sa binig-binig. Oh, na si utan. Kayo? Kumot bago ng manag. Kay mana? Naa. Kanang kuan, dami kaya iyang kuan. Naa. Oh, asa mo kanong na? Sige, ang kanong sa 1 hour later. Jalan. 3 hours later. Ano siya guys? Ang among gikuha nga bayabas gihimo na mo og palaman sa pan. Sige tawag ani niya. Day. Jump. Ano siya? Kaning bayabas nga gihimo gilatan gihimo kindi no. Mo na siya. Oh, libre ng palaman no, di ba? Ani ra gani.